Okay, just picture because I feel like I want photo now. Good photo. Tingan ka po, mag-away na. Hindi ka picturean. Hindi. So guys, we're going home na. Mawali namin kay gikan namin sa among Soroy, Kmart, Asian Shop, ug sa burger machine. Sila na may burger. Saan katong burger na diha? Sa likod. Nasa likod ay. So muli na pag Krispy Krispy Kreme pud mi og mga Nagulit. ang amo rang gipalitan ang pagkaon ang mga pure nga Australiano, mahilig sila burger nga. Kami nga pure nga Pinoy, mahilig kami sa rice, unlimited rice. Diba chill ang ating kami ganito ulit sa Manubila. Pamampod na ni Dagan. So mo to mong kalipad diri laglaag yung tan o may trabaho. Diba? Uli, mga basta ang importante dyan sa mga Pinoy, rice dyan. Ganahan sa share ng mga Mexican, mga salsa verde. Huwag may kasuhay. Ang dito ganahan na, kaya mo join ka sa traffic. Lisod no. Lisod. O pwede ka mato agi sa Pikas po siguro. Sa Pikas? Dito diri din yung aksidente nga nahitabo sa una. Di ay, kamantay ka ato. Nga diha. Tayo na sa sinis ko nila. Kanang kasi tawagan ning dili may mahilig mo kaunon. Ang among mga restaurant nga ganahan kaunon, KFC, McDonald's, mao ra jud na mo balik-balikan og katong Asian food sa nasa town ug napod sa Greenwell Point ug sa Lee Food nakasuway mig take away na nya kani karon first time jud namo ni nga i-take out kanang nga burger ba kung lami ba kanang na so yan nakasuway na si Jasmine ng burger. Is the burger yummy, Jas? Ay? Yeah. So ganahan pa to siguro siya ni mukaon mo to ug ganahan ni magsi nagbalik-balik ug dili ganahan di na mo balik, di ba? Mao ra man na siya. Mao ra siya. Ano mo balik ang ganahan. Botang bitaw. Dire madaghan pa kag option pero nara jud nimo ug asa ka ganahan mo kaon mo. So, see you later. Quick mini vlog. Sige, tag-vlog-vlogan ni mo lapas na dito sa tumiksin. Huwag kang lalapas dyan kasi pwede naman daghan magyanan na yung likuon. Gusto na tulo upat. Daghan kay kagyanan kumawa ka na other way pero dire ang shortcut. So, see you later.